Oy, ani, naa naman de ka diri. Oy, silang mamagpapa mo na. Ay, salamat taon pinangga ko sa ginuuhan nino kay di pa bawnan mo ko ka ng duha ka itlog ug usa ka hotdog. Saka na ilang gistoryahan, no? Ah, adtuon doon ako, bi. Paminawon ako. Dili lang ko taguan. Dako di kay ko pasalamat kay gipabawnan ko duha ka itlog ug usa ka hotdog. Abi ni mo ani no? Dipod ko pala kansi oy. Gibawnan sad ko sa Ginoo. Gihatagan pag ko niyag isa ka buwad. Pinikas pa jud. Dipod ko pala kansi oy. Gibawnan sad ko sa Ginoo. Gihatagan pag ko niyag isa ka buwad. Pinikas pa jud. Uy, maura din na ilang gistoryahan. Ay, kaway lang ni.